Nagkadiiyang stall sa mga business owners nga namaligya og pagkaon, sanina, wine, pre-loved items, ug uban pa ang inyong maabtan sa Plaza Sugbo Ground sa Dakbayan sa Sugbo. Aduna po yung mga serbisyo sama sa tupi, pedicure ug manicure, ug migration services alang sa mga Sugboanon. Kini subay sa Cebu Investments Week Trade Fair and Expo nga gipasiugdahan sa Cebu Chamber of Commerce and Industry kun CCCI sugod Hunyo 9 ngadto sa Hunyo 11. Ang mayor sa syudad sa Sugbo, Mayor Mike Rama, may butyag nga ang maong programa duol sa iyang kasing-kasing, sanglit siya ni dako nga usapod ka negosyante. When I was small, growing up, high school, college, San Beda, I've been into selling. Anything selling. I do not have to enumerate. Advokasya sa Cebu Chamber of Commerce and Industry ang tabangan ang mga dagko ug gagmay nga mga negosyante sa Sugbo. Apan tungod sa nahitabong pandemya, mas naigo ang mga micro ug small businesses mao nga tumong sa ilang programa ang pagtabang nga maka-recover ug makabarug pag-usab ang maong mga negosyante. Gani ang Business Development Manager sa Cebu Investments Development Concierge Center kun CIDCC nga si 𝗵𝗃𝗀𝗀𝗃 nagkanayon nga dili gobyerno ang gahimo sa mga trabaho kundi ang mga micro, small ug medium enterprises. The Philippines, I think pareha po na sa uban nga ASEAN countries, 99% are micro, small and medium enterprises. Only less than 1% ang mga dagko nga corporation. So that's really nganong ato mang i-build up ang micro, small, and medium enterprises sector? Kay it's not government that generates job. It's the micro, small, and medium enterprises that generate job. So ubi na to sila tabangan, mapurdoy ang atong gobyerno. Kay masigit og mga tawo, may kutob ra man sa salary, employment ra man gyud. Tungod ni ini, miumol og mga programs ug trainings ang CIDCC sama sa barangay-based entrepreneurial mentoring, customer service training, social media marketing, basic bookkeeping, urban hydroponic gardening training, financial management, bread and pastry ug uban pa. Moabot sa sobra 3,000 ka mga Sugboanon sa syudad sa Sugbo ang nakabenepisyo og natabangan sa maong mga programa. Ug uban kanila, mao ang mga negosyante nga inyong makita sa Plaza Sugbo. Inspired ug mapasalamaton ang mga small business owners nga sila Loma Miranardo ug Percival Usmab. Very, very happy. At least, among learnings, among na-put into practice. Makatabang ni siya ang among learnings kay mura siya na-learn na mo ang unsa joy pinaka basic o pinaka-importante sa isa ka negosyo nga dapat you should know how to make your product nga clean and very safe to eat, especially sa food. Nindot kayo ang ilahang programa no nga ilang gi-invite ang mga gagmay nga negosyante para ma-inspire nya ilang gi-tagag award diri, and then pasalamat pud mi sa gibuhat nila nga mga trainings o mga seminars kay daghan kaming nakatunan gid. Nindot kayo ang ilang programa. Gihisgutan sab ni Rama ang iyang plano nga pagtukod og research and development building sa South Road Properties kon SRP alang sa mga micro, small ug medium enterprises. Let there be a building that will stand at South Road Property, and this will be for the building that will put into research and development, bringing innovation, bringing hope for the MSMEs, macro, small, medium enterprise. I am that person. Dakong kalipay ni Michael Cubo, CIDCC core team member, pagkadungog ni ini sanglit tanan nga mga developed nga nasod adunay resources susama ni ini. Kay maulahi man gyud ta diri sa Pilipinas. So, and the technologies na atong gipanggamit karon gikan po na sa gawas. Why not by creating an incubation, a building dedicated for technology and innovation, kitay mag-una sa mga technology para hopefully ang other countries pod mo adapt sa to. Dili ta magpaulahi. Giauhag sab sa presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Industry nga si Charles Kenneth Co ang tanan sa pagsuporta sa ilang programa.
Akong tang i-invitar mo tanan pagbisita diri sa City Hall, natay ato ang Cebu Investments Week diri. Natay makita ng mga food and mga textiles and mga other products na mga produkto sa atong pagtabang sa mga Cebuano sa pagbarog ug balik sa ilang mga negosyo. Kini si Queenie Joligon alang sa My TV Cebu.